Ang Barangay Dunya Consuelo adunay manindot nga beach nga pwede makaliguan ug malaagan sa tanang katawhan ilabi na sa mga usamisnon nga sa pagkakaron gidevelop kini sa Barangay Dunya Consuelo. Ang barangay nagbutang og cottage sa aron kapahulayan sa tanang gustong maligo sa mga beach sa matag 500 pesos matag cottage og sa duol usab niini nahimutang ang pangsunhol kung galing adunay mga okasyon sa pamilya. Matud pa ni Dunya Consuelo Barangay Kapitan Roski Piel nga ang barangay mihimo usab kini og swimming pool tapad sa pangsunhol nga dugang atraksyon sa maong beach apan sa pagkakaron dili pa kini open sa publiko sa katarungan nga duna pay mga kakulangon sa maong swimming pool. Busa nanawagan si Piel ngadto sa publiko nga gustong mo relax og maghappy-happy nga moadto lang sa beach sa Dunya Consuelo kay andam usab sila nga moabi-abi. Sa laing bahin tungod sa kangit-ngit sa dalan ining sulod nimo sa Barangay Dunya Consuelo gikan sa may crossing sa Barangay Maningkol, nagahin og pundo ang barangay para sa solar light nga mo kantidad og 400,000 pesos nga ang pundo niini gikan sa 20% development fund sa barangay nga si dili madugay pagasugdan na kini sa pagtrabaho. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag Salakbayan.